Kumusta mga bay? Welcome na usab sa lain nga cooking video. Kauban gihapon ang inyong abay by ni Boy Anyana. Ug ang recipe nato karong adlaw mga bay kay super extra crispy breaded shrimp. Apan sama sa gihapon mga bay, kung wala pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, palihog kog pindot anang subscribe button, unya i-click sab ang notification bell, unya select all aron ma-notify mo inig upload nako sa sunod nga video. Ug mao kini ang atong mga ingredients. Alang sa kompleto nga listahan sa atong recipe mga bay, tan-awa lang ninyo didto sa description kay akong isuwat didto. Ang una nato nga buhaton kay atong i-mix ang tanan nga ingredients para sa atong breading mix. Ato lang ning i-set aside kadali mga bay kay maghiwa tas atong panggarnish. Init na ang frying pan, ato nang ibutang ang butter. Nahilis na ang butter, ato nang ilunod ang ato ang garlic. Inig brown aning atong garlic, ato dayong isunod ang red bell ug ang green onion. Ato lang gihapon ning ipadaplin mga bay kay next nato nga step is mag-prepare tas atong shrimp. Ato lang humulan kadali sa tubig ning atong pasayan kay frozen pa. Unya inikabungkag ani ato ning putlon ang tunok sa ulo mga bay kay para inig-ingkib natos ulo unya inikaluto na dili ta matunok kay tungod sa iyang ka crispy unya mga bay hasta ulo maapil na tug kaon.
Ayaw sa di ay mo kalimot og hiwa sa may tiyan dapit mga bay para ang atong pasayan dili mo kupos inig prito na to. Tulid lang gihapon siya. Okay, nahuman na natog limpyo ang pasayan. Next step nato is ato nang butangan og breeding mix. Kung naamoy dako nga Tupperware, pwede sad mao inyo gamiton para lugoon na lang og diretso. Pero since wala ko'y dako nga container diri mga bay, kanilang usang mixing bowl akong gamiton. Kani di ang breeding mix nga atong gihimo, good for 3 pounds na siya. Kung gamay ra inyong lutuon, isulod lang sa container ang sobra para di masayang. Ug karon magpainit na tas atong mantika mga bay. Ang reason di ay mga bay nganong kaning kaldero atong prituhan kay para ma-achieve nato ang crispiness nga atong tumong, kinahanglan consistent ang temperature sa mantika mga bay. Naaunta mi electric fryer pero gamay siya. Inig-drop nato sa pasayan, mo drop sad og maayo ang iyang temperature kay gamay lagi. Ang resulta, ang atong pasayan inig kaluto kay hunit. Naapod mi air fryer pero it will take 20 minutes para maluto ang usa ka batch mga bay. Whereas kung ari tas atong kaldero, mga 1.5 to 2 minutes luto na ang atong pasayan. Kung naamoy thermometer mga bay, mas maayo, pero ug wala, siguraduha lang gyud nga init ang mantika iniglunod ninyo sa pasayan. Ato lang i-check hantod mo abot na og 375 or more ang iyang kainiton. Okay, sakto na sa kainiton ng atong oil, ato nang sugdan sa pagluto mga bay. Pinigluto dahil ninyo sa pasayan mga bay. Anam-anama lang ninyo, ayaw ninyo daghana para dili siya crowded. Kay usa na siya sa factor para ma-achieve nato ang kagumkum nga pasayan mga bay. Mga 1.5 to 2 minutes, basta sakto lang jud sa kainiton, luto na ang atong pasayan.
Wow! Kita mo unsa ka crispy ang atong pasayan mga bay? Wala na ni panit-panit, diretso na nag-ingkid, hasta ulo apil na ni kaon mga bay. Kung daghan ang inyong giluto, parihas nako, repeat the process na lang hantod mahurot ninyo gluto ang tanan. Presenting mga bay ang atuang super extra crispy breaded shrimp. Ug kung nagustuhan ninyo ang atong video karon, palihog kog click sa like button. Unya pwede sa ninyo i-share aron makakita sad ang uban. Sa makausap pa, kini gihapon ang inyong abay, by ni Boy Anyana. Hangtod sa sunod video pohon. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug amping mong hurot mga bay.